Good morning mga kamisyon. Quick message lang and then before ko share ninyo, gusto ko mubasa og pipila ka bersikulo di sa Bible. Dito sa Book of Proverbs or Panultihon 14, dito sa verse 8. Nagingon ng Bible, ang kaalam magtultol sa maayong tao sa angay niyang buhaton, apan ang kabuang sa taong kuwanggol naglimbong kaniya. Daw wala lamay bali sa mga buang-buang ang ilang mga sala, apan ang mga buutan mangitag kapasayloan. So mga kamisyon, imo yun pamalandungan nga mga certain verses sa Bible. Nagisgot kini sa tao nga dunay pagpanabot or kaalam diya sa Dios o sa tao nga wala nagtinguha sa pagsabot sa plano o kabubuton sa Dios ang kinabuhi. Daw kini nga mga tao tawag sa Bible daw mga buang-buang. Tungod kay kini nga klase nga mga tao wala nagtagad sa ilang mga sala, nga wala sila naghatag paki. Para nila okay lang magpakasala, buhat og mga butang nga maoray ikalipay nila sa adlaw-adlaw silang kinabuhi. Apan dakog kalainan sa taong dunay kaalam, tungod kay ang taong dunay kaalam matud pa sa itong gibasa magtultol kaniya ngadto sa angay niyang pagabuhaton, angay niyang buhaton nga magpasidungog sa ngalan sa Ginoo. Og kini nga klase nga tao nangita sa kanunay og kapasayloan, meaning naay kasing-kasing nga mahinulsulon o kasing-kasing nga mapasayloon. So nini kabuntagon mga kamisyon, angay kang mamalandong. Gusto ba nimo nga maglakaw sa kaalam? Or kaha maglakaw ka nga daw samas buang-buang or gitawag diri kuwanggol, tungod kay walay paki, wala kay pagpaminsar sa insakto. Tungod kay kini nga tao ang iyang nasa una kabuang lamang or kahilayan. Sa akomodasig nimo samtang maayo pa ang atong mga lawas, buhi pa ta, magpagamit ta sa Ginoo nga maglakaw ta diha siyang kabubuton, batunan nato yang kaalam aron mahimo kang panalangin sa mga taong nagtan-aw nimo. Otherwise, kung dili ka magtinguha sa kaalam sa Dios, daw sama kita sa mga taong binuang lang una-una, kabuang lang sa una-una. Gitawag og kuwanggol daw, para niya walay bali ang pagpakasala, nagpatuyang sa kailayan. May kaigsunan ko mga kamisyon, ayaw sayangang panahon, tagaig bili imong kinabuhi kay gilukat na sa Ginoo, gimahal kay na sa Ginoo ug ang Dios nay plano nimo nga nindot. So God bless you, salamat sa pagpaminaw.